Maayong adlaw. Kabalo mo sa color sa Crayola nga akong gidala? Yellow! Wow, master kaayo sila. Ang akong gidala nga color nga Crayola kay yellow. Kay karon, ang atong lesson kay ang color nga dalag o yellow. Mao ni ang color nga yellow. Unsa gani ang color ani? Yellow! Tama. Balikon nato. Unsa gani ang color ani? Yellow! Agoy hinay man. Kusgo nato gamay. Unsa gani ang color ani? Yellow! Tama. Kusgan pa gyud nato. Unsa gani ang color ani? Yellow! Very good. Kani sila tanan ang ilahang color kay Yellow! yehey! Mao ni si Yani ug si Aki. Say hi, Yani! Hi, Johnny and Aki. Yehey! Si Yani ug si Aki kay nagdula sa mga gagmay nga mga bola nga lain-lain ang color. Ingon ilang mama nga isulod sa basket nga yellow ang tanan yellow nga bola nga ilahang makit-an. Makabalo kaya si Yani ug si Aki asa di anhi ang yellow nga bola? Atong tan-awon. Mga bata, nahumana og hipos sa mga bola nga yellow si Yani ug si Aki. Sakto ba ang ilang gipang hipos nga mga bola? Sakto dili. Sakto! Sakto. So kung sakto ang ilang gihipos, tagaan nato sila og pakpak. Karon, atong tun-an ang mga butang nga ang color kay yellow. Yellow ang saging. Yellow ang lemon. Yellow ang star. Yellow ang sun. Yellow ang sunflower. Yellow ang bubuyog. Kani sila tanan ang ilahang color kay yellow. Tama. Okay, kay nakaila naman mo sa mga butang nga ang color kay yellow, atong tan-awon kung kabalo na ba mo answer. Butangan og check ang mga butang nga dalag or yellow og X or X kung dili yellow. Naatay apple, saging, star, sun, lemon og sili. Asa man niini ang mga yellow. Atong i-check kung yellow, i-X kung dili yellow. Ang apple. Unsa man ang color sa apple? Yellow ba ang apple? Red! So, dili yellow ang apple. So, ato siyang i-X. Sunod. Ang saging. Yellow ba ang saging? Yellow! Yellow ang saging. So, ato siyang Check! Very good. Kini. Ang star. Yellow ba ang star? Yellow! So, unsa man atong buhaton sa star? I-check or i-X? I-check! Very good. Ang sun. Yellow ba ang sun? Yellow! So, unsa atong buhaton? I-check ang sun or i-X? I-check! Very good. I-check ang sun kay color yellow. Sunod kay ang lemon. Yellow ba ang lemon mga bata? Yellow! Yellow. So kung yellow, unsay buhaton? I-check or i-X? I-check! Very good. Sunod kay ang sili. Tan-awan ninyo ang sili. Unsa man ang color sa sili? Yellow ba ang sili? Red! Red ang sili. So dili siya yellow. So unsa atong buhaton ani? I-check nato or i-X? I-X! i-X. Very good. Tama ba yung mga answer? Yes, Teacher Red.
So kung tama yung answer tanan, atong tagaan ang atong kaugalingon og pakpak. Atong balikon. Yellow ang saging. Yellow ang lemon. Yellow ang star. Yellow ang sun. Yellow ang sunflower ug yellow ang bubuyog. Kani sila tanan ang ilahang color ani kay yellow. Tama. Unsa gani ang color ani? Yellow. Agay, hinay man kaayo. Kusgon daw be, unsa gani ang color ani? Yellow. Daghang salamat sa pagpaminaw mga bata ug magkita na pud ta sunod sa atoang klase. Bye-bye.